Sa lungsod sa Pinamungahan, mga kabaong gipintalan og mga mabulukong disenyo, giparada o gibida atol sa Carabao Festival 2023. Himuong pagatasan ang kabaw inay sa pagdaro lang tinguha sa pagsaulog sa pistahan. Ania ang hayop sa balita ni Mark Reggie Abella. Break tayo una sa pagdaro ang mga ilang pambansang hayop sa nasod kay murampa na sila atol sa Carabao Festival 2023. Gikan sa Carabao B, diwatang kabaw, ngadto na sa zebra nga kabaw ug uban pa silang tanan milingaw sa mga tumatanaw. Kinina ang kaduhang kapistahan din gibida ang mga kabaw nga gipintalan og mga managlahing disenyo ngadto sa Barangay Punod, lungsod sa Pinamungahan, Cebu. Sa 100 ka mga mag-uuma nga misalmo sa kompetisyon, apan 75 lang ang napiling official entry ug napiling second runner-up ang kabaw nga feel kayong Christmas ug first runner-up ang zebra bow o zebra nga gidisenyuhan og zebra. Ug nakuha ang grand prize ni Carabao B. Matud sa General Manager sa Lamak Multipurpose Cooperative nangu sa Carabao Festival, Ellen Limocon, nga aduna sila gibasihan nga criteria. The criteria is that ang iyahang kuan, ang iyahasad nga ang health condition the body score, no, the body score sa Carabao, unya tapos amo na sa ilahas ang dekoritan, unya as well as for the farmer. Para si farmer, kanabitang maanal bitaw sa mag-expose siya and proud to be matawag siya as a farmer. Aduna may miisa ang kilay tungod sa pintal nga gigamit sa kabaw apan chillax lang kay giklaro sa organizer nga body paint ra kini og daling mapapas. Human na sayri nga adunay mokapin 200 ka mga kabaw ang naasing barangay pagkahuman sa kapistahan, tinguha nila karon nga kita na mo nga lisod kaayo ang farmer to understand that ang ato mga karabaw is not only good for pagdaro ba, for flowing ba, o nga hindi ay siya mahimo siyang pagatasan, mahimong dairy. gawas nga dako ang matabang sa kabaw sa pag-uma, dako usab ang ilang potensyal sa kalambuan sa agrikultura pinaagi sa dairy product. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Pisdak.